Kaigsunan og mga mahalamong tigpaminaw nining tungod karon ano sab kini ang usa ka programa sa PBCM kod Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang mga langitong lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Uinio kinasing-kasing ang mga dapit nga na kanyo og mga panghinaot. Anining tungora karon anakamo sa kabaskog kalagsik sa inyong mga panglawas magamit nato kini nga punan para sa pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga kini gitudlo ni Master Ricaramo padayon sab nga among ipanudlo kaninyo. O kung may mga basahon man nga reference nga gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O nining tungora karon among mga mainitong pagpangamusta sa tanan nga mga kaigsunan sa nagakalilain karon nga mga dapit. Kumusta mga kaigsunan? Og labi na diri sa PBCM compound, kumusta sa tanan no nga mga diehard o kumusta usab sa pagpagayon karon sa meeting sa PBCM Dental Association Group headed by Eutikio Along Madrihanon no o sayang busy si Mr. Bulawan no o nining tungura karon among mainiton pod nga pagpangamusta kang brother Jerry Kirla diri dapit sa Tagulan Isam Oriental. Kumusta kanimo brother o guban sa mga kaigsunan diri sa dapit sa Natumulan o sa mga kaigsunan sa entero Cagayan de Oro City no sa mga dapit nga nasakop nining siyudara. O among mainito usab nga pangamusta diri sa mga kaigsunan sa Pagadian City ug diri sa Osami City. Kumusta kaninyo? Og alang sa tanan dili nato pagkalimtan mga kaigsunan ang atong obligasyon maitun sa PBCM Palace Reconstruction sa pagpanglikom niya na. Og nining tungod karon magapaila pa ang kauban pa nga ebanghelista o ministro. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Rizaba, nangumusta ka ninyong tanan, mga kaigsunan. Katambayayong nausab ninyo karon nining atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug niya ihatag ko pa kamo sa kubang ministro o ebanghelista. Kumusta og mayong pagpatalingog usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos. Makiguban usab kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog nining 35 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao nga mabati ang programa adunay matag adlaw Domingo o aduna usab matag adlaw Sabado sa inyong pagpatalinghog. Og sa tanan karon nga nagapaminaw sa atong radio o nagasudong sa ato ang programa sa Facebook Live, akalakip na kamo o kamo na niya na ang among mga gipanimbaya. Ato usab nga gikumusta ang atong mga tigpaminawan dinhi sa Butuan City ang atong programa mga kaigsunan. Mabati ninyo kami matag adlaw nga Domingo dinhi ning maong sibihan sa Radyo Serbato Click Radio FM alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagna sa kautuhon. Og sa tanan usab nga mga kaigsunan sa pagtulundan sa PBCM dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig. Ato kining gitawag og PBCM General Conference mga kaigsunan. Mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29 busa giawhag ang tanan sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City? Ang atong programa usab mabati ninyo kami matag adlaw Domingo dinhi sa RPN DXKO Teleregio. Matag adlaw nga Domingo mga kaigsunan alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kapunon ug kanunay pagsubli niini sa matag adlaw Martes ug Huwebes alauna 1:30 ngadto sa alas 12:30 ang takna sa kahaponon live sa Facebook. Ang programa makita usab kini sa YouTube mga kaigsunan. Ato usab nga gikumusta ang mga tigpaminawan dinhi sa Dipolog City. Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlaw nga Domingo dinhi sa RPN DXKD Dipolog
alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kagabion, live gyapon sa Facebook mga kaigsunan ng atong programa. Ato sab nga isunod bradron pagpangamusta sa mga nagsunod pod bradron sa isa na to ka radio station bradron dinhi sa Cagayan de Oro City, no? Ato sab nga kumusta ang tanan nga nagapaminaw dinhi ning maong sibiyahan sa DXRU Radio Ultra. Ang atong programa matag adlong Domingo mga kaigsunan, alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo matag adlaw nga Sabado dinhi sa Power Radio, duha ka hugna mga kaigsunan. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon, ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang takna sa kagabion. Kitagaan kinig kinabuhi unang-una sa atong kauban nga Ebanghelista o Ministro, Brother David Rizaba, ug usab ang naghatag sponsor ang JRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Din ka pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan din sa Barangay Look, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan din sa Kidapawan City, North Cotabato. Ang atong programa mabati ninyo kami dinining maong sibiyan sa Mount Apo Radio kon Ronda FM Teleradyo matag adlong Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon, live gyapon sa Facebook. O kumusta usab sa mga kaigsunan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlong Domingo dinhi sa B Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Din gitagaan kini kinabuhi sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Cebu City. Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa DYLA matag adlong Domingo mga kaigsunan, duha ka hugna kita. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang taknas kautuhon, ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang taknas kahaponon, live sa Facebook gyapon ang programa. O gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa pagtulunan sa PBCM. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur. Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa DXEL Like FM. Matag adlong Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang taknas gapunon, live yapon sa Facebook o gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa presidente or chapter president Brother Demetrio Campado. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Bato, Plaridel, Misamis Occidental. Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlong Domingo dinhi sa Partner Radio FM alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. O kumusta sa tanan nga sunod usab. Ato usab nga gitimbaya ang atong usa sa tigpaminawan nga nagasunod sa atong programa dinhi sa Railbit Radio dinhi sa Hingoo City. Kumusta kanimo Brother Francis Butlay? Ato usab gipangumusta ato mga kaigsunan nga naa dinhi sa United States of America, silang Sister TC Kulihat ug usab si Sister Lily Patterson. Ug usab dinhi gyapon sa United States of America ato gyapon gipangumusta ang Amakiton Hermias family. Ilabi na sa tong igsuon Brother Nicodemus Nicky Hermias. Ug usab ato pong gipangumusta ato mga kaigsunan nga naa dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon. Kung nagalantaw kamo sa atong video mga kaigsunan, makita ninyo ang ilang hulagway. Ug usab ato usab nga gipangumusta ang uban pa nato mga kaigsunan nga naa dinhing dapita. Ug usab ato pong gipangumusta ang chapter president dinhi sa Lipa, Batangas branch. Kumusta kanimo chapter president Brother GC B Salazar. Ug usab ang chapter president gihapon dinhi sa Taguluan, Misamis Oriental branch ato gihapon gipangumusta. Kumusta kanimo chapter president Brother Bernardino A. Arias. Ug usab ato pong gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion, ang atong PBCM Legal Counsel. Ug usab alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brother Ronnie, makita ninyo sa screen mga kaigalaan, mao kini 0917-811-8882. Ug usab ang atong mga bagong basahon atong i-display sa screen. Kung nagalantaw ka mo sa atong video mga kahigala ag mga kaigsunan, makita ninyo ang mga basahon. Ug usab i-display po nato ang uban pa natong mga basahon. Approve kini ni Reverend Charlie. So kuha na kamo og copies niini, available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio Hasan, Misamis Oriental. Ug usab sa dili pa nako ihatag ni Brother Ronnie, ato usab gipangumusta no ang atong higala
nga naa dinhi sa Barangay Corrales, Hasaan, Misamis Oriental. Kumusta kanimo? Higalang Carlito Aquino. Daghang salamat sa pagpatalinghog nimo niining among programa. Og ato sam isunod Brad Diber, Brad Ron, sa pagpangamusta sa nagsunod ganato sa atong programa sa Power Radio, no? Sa adlaw nga Sabado sa gabi alas 6:30 hangtod sa alas 7:30 kini si Pina Labor nga naggahimo sa iyang comment lugar ug mo kini ang iyang gipahayag og PM mga pastor unsa nang lugar diha ato pa sa iyang pagpamati kung kita iyang gisundon dun sang lugar sa Central Office kini ang Barangay San Antonio saan Misamis Oriental. Okay, Rep, ato usab nga ipahibalo sa tanan nga mga kaigsuonan nga kining kanhi ministro o ebanghilista nga mao si Aquilino Valencia nga makita sa screen ang iyang hulagway. Ayaw na ninyo kini pagtuuhi kay gitagak o gi-expel na kini sa PBCM. O kung aduna may iyang gihimo nga mga pamahayag nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya na lamang ug walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Executive Vice President and Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Og ninihigayon na mga higalag mga kaigsuonan aron sa paggisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Mga mahal mong tigpaminaw mga kaigsunan, ang ato karong paghisgutan Brad Ronnie Bradimber ang pagpadayon kini ang pagtubang sa pangutana ni Efren Anino Guhilde part 2 na kini. Ikaduha nga pagtubag nato. Pero sa dili pa nato tubagon ang iyang pangutana, pangamustahon sa nato ang mga nagapadangat kanato sa pagpangutana sa usag-usa kanila Brad Dever atong pangamustahon. Okay, Reb. Mao kini ang mga pangalan sa mga nangutana atong i-display sa screen, no? Mao kini unang-una dinhi Efren Anino Guhilde atong paghatagan sa pagtubag karon part 2 na. Ikaduha si Boy Ortega. Ikatulo, Rigor S. Alid Aniep dinhi sa Sumilaw, Bukidnon. Ikaupat, Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu. Ang ikalima, Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. Okay no, sa tinuod lang mga nagapangutana kanamo, mga higala. Kitago man ninyo alias ang inyong mangalan pero dili bali ang inyong mga pangutana, importante usab na mga tagag pagtagad ngano kanang inyong mga pangutana nausab kana sa huna-huna sa uban. Kamo lang ang una nga nagpadangat diri para mapangutana mo sa paabutan ninyo ang mga pagtubag unya namo. Ang inyo lang nga gitago lang ninyo ang inyong mga sakto nga pangalan. O balik kita sa atong gisgutan nga tema no nga ang pagtubag sa pangutana ni Efren Anino Guhilde parto. O atong pagkabasahon ang unod sa iyang maong pangutana Brad Deber, Brad Ronnie, mga mahalabong tigpaminaw para maihatag nato ang dugang pangkatuyuan sa iyang pangutana o sa ato usab nga pagtubag. Okay, atong i-display sa screen ang pangutana ni higalang Efren Anino Guhilde. Mao kini mga kigalag mga kigsuonan dayong atong isunod ang separated na niya nga mga question. Okay, unang-una dining pangutana niya Reb, mao kini matud pa niya dinhi, mangutana ko kani nga religion wala bay gikuhaan og gidugangan ang inyong pagpanudlo. Mao kini ang una niyang pangutana. Ikaduha, og unsa kini Trinity o Trinitarians? Ikatulo, tulog bautismo, plural name o common noun? Mao ni imong pangutanang higala nga Efren Anino Guhilde no. O kini diri kini dapit sa Tandag City, Bradron, Surigao Del Sur. No. Sa iyang pagpangutana sa atong radio station FM sa Sure FM. Nakaron agigdugang lugar padayon nun gyapon nato nga sa iyang pangutana nga mangutana ko kini ba nga relihiyon o ni imong pangutana higala wala ba'y gidugang o gikuhaan ang inyong pagpanudlo niini
mao lugar ni ang pasabot. Ipadayon ta sa ni dayon ang number 2 ug number 3. Tungod kay alang sa kasayuran ni Mohigalang Efren Anino Guhilde, ang mga ministro sa PBCM sa pagpadayan adunay mga tagna diya sa pagkatuman kung ano nga nagwali kami sa Espiritu Santo. Kung mangutana ka sa relihiyong PBCM, wala kami gidugang o wapoy gikuan sa among pagpanudlo gibase sa kasulatan. Giintro gani namo ang mga pagpanudlo nakasulat sa Biblia, kung may mga referensya gigamit, pero dili sa pagsupak sa Biblia. Lamang lagi kay kasagaran sa mga relihiyon karon ug dili hiuba ang dad-on nga ngalan sa pagpaila Hesukristo. Lain-lain nga ngalan sa maong relihiyon. Bisag unsa ang mahuna-unaan nga mo'y ngalan, pero si Kristo ang ilang giwali nga prinsipal. O kada usa nag inang kunay nga ang usa mao'y tinuod o ang kada usa mao gyud ang balikan kung mubalik si Kristo kay mubalik man daw sa ila. Pero sa moa, kung inyong sundan, wala na kana kay naa na kita sa Espiritu Santo. May mga sita silang gibasihan. Dili na mo gisupak. Lamang nahuman na kana, expected nila lang nga kana wala pa mahitabo. Mao nga ilang gipadayon ang ilang paghuna-huna. Na bisan gani niya na higalang Efren Anino Guhilde, naaka niya nang matanga sa pagtuusam. Na kung naapon ng prinsipyo sa uban, kinsa magyoy tinuod nga balikan. Diha ni ana lang daan magkagubot. Por iso, nga kung nagwali man mi og tagna sa Espiritu Santo, nga natuman sa among magtutudlo, Divine Master Tomas de Ihonio Sr., nagbase kami tagna, ang tagna dili litra por litra nga giapil ang ngalan. Kay sa ato nang natun-an nga ang pagpatudlo o ang pagpanudlo sa Dios na kanang litra por litra, leksyon por leksyon, sumala sa nabasa nato sa basahon sa Isayas. Pero wala kini magpasabot nga iapil na ang ngalan sa katumanan sa tagna. Atong adtuan, Brad Deber, sa panahon kang Kristo, ang ilang pong gibasyan, tagna. Hain ang puriba, Brad Deber. Ni atong pagabasahon, Reb, sa kini nga Biblia, unang hubad, Cebuano sa King James Version, nga kini nga Biblia, tawgon og bugna, ug ang ilhanan niini, ang pinadayag tawgon og bugna, ug ang Santiago tawgon og Jacobo. Atong pagabasahon dinhi sa bugna 19 pages, nagaingon niini, ug miyaob ako sa iyang mga tiil aron sa pagsimba kaniya, ug siya nag-ingon kanako, magmatngon ka nga dili magbuhat ni ana, ako masig kaulipon mo ug sa imong mga igsoon nga nagabaton sa pagpamatuod ni Hesus. Magsimba ka sa Dios, kay ang pagpamatuod ni Hesus mao ang espiritu sa tagna. Kung mao matinaw sa atong nabasa sa Biblia, nga gi-highlight nato nga yelo matod pa sa usa ka manununda diha sa kang Juan Revelador, nga buot unta siyang musimba sa manunda, pero ang manunda wala kana mailakip nga simbahon o ampuan manunda. Busa na madlong ang manunda sa gi-highlight nato nga rin nga magmatngon ka nga dili magbuhat niya na, ako masig kaulipon mo og sa imong mga igsoon. Parehas sa sila kaulipon. Kahimtang lang nga espiritu nga kahimtang, pero sila tao nga kahimtang. Tao nga kahimtang si Juan Revelador. Og sa gi-highlight na to nga yelo, gingon, magsimba ka sa Dios. Dios ra ang simbahon. Kay ang pagpamatuod ni Jesus, mo man ang espiritu sa tagna. Sa panahon sa atong Ginoong Kristong higala, Efren Anino Guhilde, ang pagpamatuod ni Jesus, gabasi sila og tagna. Bisan pa ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo, nagkonfirmar sila ng ilang pagpamatuod sa ilang panahon nga naa sila sa atong Ginoong Kristo,
nagbase gyapon og tagna. Ay nang puriba Brad Ronnie, sumala sa Biblia. Ani ang puriba Reverend basahon nako sa Biblia gyapon nga unang hubad sa King James Version nga ang ilhanan ang pinadayag tawag og bugna unya ang Santiago tawag og Jacobo. Ari ko mobasa sa pahayag ni apostol nga si Pedro dinhi sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 19 gingon sa pagpahayag. Og nagabaton kami sa pulong sa tagna nga labi pang matino. Bisag diha lang ang atong pagbasa Reverend, gi-highlight lang nato ang punto nga kung ang Ginoong Hesukristo sa iyang pagpamato nagbasig tagna, ang iya usab nga mga tinun-an nagbasi usab og tagna sumala sa gibasa ta sa pahayag ni apostol nga si Pedro. Di klaro matinaw nga og nagabaton kami sa pulong sa tagna nga labi pang matino. Kung sila mao'y pasultihon ang katawhan sa Dios, labig yun nga matino ka ng tagna. Pero kung dili ka magduto, so pakon yun nimo ka na. Busa, tungod sa imong pangutan na higalang Efren Anino Gilde nga kung kami ba sa among reliyon, kung kami ba'y magapanudlo, aduna ba'y pagkulang o aduna ba'y pagdugang, wala. Tama lang yun. Labing matino lang yun ang nakasulat sa tagna. Pero hain ang usa sa tagna nga atong gihawiran sumala sa pagkatuman na nga atong gipaiday nga kini sa dapit sa Espiritu Santo nga tagna, Brad Iver. Niya ato pagabasahon ang tagna reb dinhi sa pinadayag 14:6 ingon niini ang atong mabasa nagaingon. Og nakita ko ang laing manulunda nga naglupad sa taliwala sa kalangitan. Og kini siya may gidalang walay katapusang maayong balita aron imantala ngadto sa mga nanagpuyo sa yuta. Sa tanang kanasuran ug kabanayan ug pinulungan ug katawhan. Higalang Efren Anino Gilde, nakita nato nga may laing manulunda nga ang trabaho sa manulunda nga nagalupad sa taliwala sa kalangitan. Ipakita ingon nga manulunda o ingon nga naglupad. Pero ang katuyuan ini nga kini siya may gidalang walay katapusang maayong balita. Unsa kining walay katapusang maayong balita aron igamantala ngadto sa mga nanagpuyo sa yuta. Asa pa sa tanang kanasuran, kabanayan og pinulungan og katawhan. Timan-an nato adunay maayong balita nga dadon sa maong manunda nga kini tawo nga kahimtang. Imantala ngadto sa mga nagpuyo sa yuta. Ang ilhanan wala kini katapusang maayong balita. Kay para masabtan nga kung kini walay katapusang maayong balita, susihon niya nato kung unsa kining balita nga walay katapusan nga imantala sa tibok nga nanagpuyo sa yuta sa tanan nga kanasuran. Unsa man kining maayong balita, Brad Ronnie, nga igamantala nga walay katapusan nga kini maayong balita nga igamantala sa tanan nga mga kanasuran. Okay, Reb, kung unsa ka na, ang Biblia nagpahayag nga may tagna usab nga may ihatag ang Dios nga ngalan. Ang kanang ngalan na maunya na ang imantala nga gitawag walay katapusan kay kanang ngalan na dili na mawagtang. Ano ang tagna atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church sa Isaias kapitulo 56 bersikulo 5 ang atong pagabasahon giingon. Ngadto kanila ihatag ko sa sulod sa akong balay og sa sulod sa akong mga kuta ang usa ka handumanan ug ang usa ka ngalan nga labi pang maayo kaysa mga anak nga lalaki ug sa mga anak nga babae. Akong hatagan sila og usa ka ngalan nga walay katapusan nga dili pagawagtangon. Matinaw mga mahal lamong tigpaminaw mga kaigsunan nga nagsunod. Adunay ihatag sa Dios sa sulod sa iyang balay. At kining balay nagsimbolo na og mga katawhan sumala sa mga pagtuon na nato. Og tungod lagi kay giingon man sa nabasa kaganina sa 14:6 nga igamantala sa manulunda ang walay katapusang balita sa tanan nga mga kanasuran nga walay katapusan nga balita. Sa nabasa ni Brad Ronnie sa Isaias
gi-highlight na to rin nga kadtong imantala nga walay katapusang balita kadto di ay giingon nga akong hatagan sila og usa ka ngalan nga walay katapusan nga dili pagawagtangon. Mao ni ang maayong balita nga walay katapusan. Ngalan day kini nga dadon sa mga katawhan sa Dios. Nga walay katapusan nga mao kini ang imantala higala sa tanan nga mga katawhan nga nagpuysiyuta o sa mga kanasuran. Di mo do nga dili malikayan nga atong susyon kay tulo lamang kapangalan nga na-record sa Biblia. Sa Mateo 28:19 tulo ka ngalan sa ngalan sa Amahan. Unang-una mao man na si Jehova og sa anak nga mao na si Jesucristo og sa ngalan sa dapit sa Espiritu Santo. Sa ato pa kung doon na may maayong balita nga walay katapusan nga dili pagawagtangon usad ay kana kangalan. Ngalan ka ni Jehova ang dadon nga balita sa tibok katawhan nga nagpuyo sa yuta para gamiton nga makatuo sila niini brother wala sa Biblia. Na dili reb kay gihatagan naman og kinutuban ang pagwalis sa ngalan ni Ginoong Jehova. But pasabot lamang nga adunay pagkatapos di ay di kung gitapos dili di ni mao ang gisgutan nga walay katapusang maayong balita nga ngalan nga dili pagawagtangon kay matud pa nimo gitapos o aduna man day pag-cut off. Ni atong pagaprubahan reb dinhi sa Jeremias 31 bersikulo 34 ingon niini ang nakapahayag og sila dili nagayud magtudlo ang tag-sa-tag sa katawo siyang isig katawo ug ang tag-sa-tag sa katawo siyang igsuon sa pag-ingon ilhon mo si Jehova. Higalang ipren anino Hilde matinaw nga kung amo ning gibasa pagtugang ba? Kung amo ning gibasa pagkulang ba? Pagkulang kung dili na word for word. Dili na leksyon for leksyon og nabutang og gipunan lugar namo. Mao man gini ang statement nga nakasulat sa Biblia. Ha? Nga og sila dili na gyud magtudlo ang tagsatag sa katawo siyang isigatawo ug ang tagsatag sa katawo siyang igsuon sa pag-ingon unsang matanga sa pagtudlo nga dili na ang pag-ingon daw nga ilhon mo si Jehova kay silang tanan man nagpakailan na kanako. Di sa matud nga katawhan sa Dios kung magmantala sa tibok nga yuta nga kung doon na may ngalan nga dili pagawagtangon maayong balita nga walay katapusan matud man si Jehova Dios. Pero tungod kay sa plano sa Dios ang ilanan para sa mga alagad niya nga magdala sa pagmantala di man day kini nga ngalan kay siya mismo na ang nagpapasulat gisulti na dito sa Israel nga ang nagsulat si Propeta Jeremias dili kami nagdugang nini dapat malipay mo uy mao day ni di ay pagdugang ba kung nabasa pagkulang ba ang pagkulang kung dili na mo ni itugan pero nganong makatugan kami ang tag-iya sa kamaturan nga mo si Master ug ang mga sakop sa kamaturan mulay makatugan. Maingon nga ang balay ang nasayod tag-iya sa balay ug ang mga sakop sa panimalay nga mong pamilya nimo kung ikaw man amahan o inahan na magigay mga bata. So, kung balay ang panagisgutan mo ay nasayod. Kung relihiyon ang pagisgutan higalang iprin anino Hilde wala kami magdugang, wapod kami magkulang. Kaya nasayod kami nga gidili ang pagkulang, gidili ang pagdugang. Busa, mao, kini ang nakasulat nga dili di ngalan nga Jehova. Nakaron, kung nagisgot ang tulo lamang kangalan, amahan, nga mao si Jehova, nga sa pagkasulti Yahweh, kung Hesus Kristo, nga sa ubang pagkatawag, Yahushua, Mesaya, nakaron, basig, ang gipasabot na nga ngalan ani nga dili pagawagtangon nga mao ni ipadayon nga pagbalita ang ngalan sa atong Ginoong Kristo bisan taliwala kadaghang mga relihiyon nga nagtabang niini badron aron ipadayang kay napagani nag-angkon si Kibuloy nga siya kuno si Kristo. I am the way. Pag hindi kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta ng langit. Kahit ano pang gawin ninyong pagtatampisaw dyan.
Paano ko kayo didibatiin yan na ako ang may-ari ng kaluluwa nyo? Ako ang may-ari ng sanlibutan ngayon. Magdidibati ako sa inyong mga hunghang kayo? Sino kayo? Ang PBMI usab nag-angkon nga si Ruben Iclio Sr. mausab ang atong Ginoong Hesukristo. Nawa may dautan anak kung mapamatud-an yun. Sumala sa Biblia. Si Jesus Christ at saka si Divine Master, isa lang yun. Si Jesus Christ at saka si Divine Master, isa lang yun. Na kung Hesukristo man din sila, di kiningala na ang ingon nga walay katapusan. Nga dili pagawagtangon. Nga dili pagawagtangon. Naon sa man, brethren, kini ka ngalana? Ang tubag Reverend dili. Sama nga ang ngalan ni Hiuba di gyud mo'y musumada sa panagna po ni Isaiah sa 56:5 nga ngalan nga di pagawagtangon. Unya dito sa 14:6 sa pinadayag nga may maayong balita nga walay katapusan pod nga igamantala. Katungalan mamanto mo imantala pod. Sama nga si Kristo pod dili gyapon mo mahaom ning tagna tungod kay kini ngalan nga Kristo Reverend sumalas Biblia nga gimantala sa iyang katawhan. Dili po ni magpadayon nga imantala. Mawagtang po ning Sumala sa pagsugilon, sumala sa pagsugilon sa usa sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. nga mausi, Apostol nga si Pablo. lisod pod, o namakak si Apostol Pablo, nga tinun-an siya ni Kristo. Tinuod ka na. Usa si Kristo ang nagsugo gyud dinhi kay ang ilhon nga sinulat niya, sugo man kuno ni Ginoo sa unang Korinto 14:37 nga kutob sa iya mga sinulat, ilhon nga Ginoo nagsugo na ang Ginoo nga gipasabot sa Juan 13:13 si Kristo man nga Ginoo. Tinuod ka na. Di kung ilhon kini dawaton nga sugo niya. Unsang mata nga pagkasulti. Okay, basahon na to Reverend aron nga dili sila magkaingon nga nagkulang tao, nagdugang bata kining litra por litra gyud nga atong mabasa kay mo may tudlo sa Dios, linya por linya, unya kanang giingon pod og Leksyon por leksyon. Biblia nga maayong balita, Biblia Catholic Edition Hiligaynon. Ari ko mabasa sa pahayag ni Apostol nga si Pablo sa naunang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 9 ug 10, ingon ini nga atong mabasa inyong patalingugan. Kay ang aton ihibalo, kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton, indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. Busa klaro, brethren, bradiber, higalang iprin anino guhilde, nga ang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton, ingon pa ni Apostol Pablo sa ilang panahon, nga kanang ginbugay, gihatag, hindi pa hingpit, di pa dito maong hingpit. Pero kung ang hingpit mag-abot, doon, nagyadi ay po'y hingpit nga moabot, ang di hingpit magataliwan, kung asa ang magataliwan, ang di hingpit, kung asa tong di hingpit, ang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton, nga gihatag daw kanila. Unsa mang matanga sa pulong sa Dios, badron, nga dili pa dayon ni hingpit, mawala pa kining sistemaha, dunay puli nga moabot niini nga mao kadto ang mao ang hingpit bradon. O red, si Pablo may nagpahayag nga ng ilang giwali nga pulong sang Dios nga dili hingpit ug mawala. Siya po atong kuaag pahayag kung unsa ug asa bagi pahinungod kining ilang giwali nga pulong sang Dios nga matud pa niya mawala kay di pang maong kahingpitan. Ug naay hingpit nga moabot, kini ra bang hingpit moabot? Mao ra ba ning katumanan sa 14:6 nga walay katapusang maayong balita. Basahon ako. Dili gyapon sa Biblia nga maayong balita, Biblia Catholic Edition Hiligaynon. Ari ko mabasa sa Roma Kapitulo 10 versikulo 17 giingon sa pagpahayag. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kag ang pulong sang Dios mamaninggi wali nila pero ningon si Pablo dili hingpit ug kini mawala pulihan sa hingpit. Ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Igalang iprin anino guhildi, kung giwali na mo gipamatuod dili kini pagdugang. Nakasulat sa Biblia. Kung nakasulat man sa Biblia ignog nagdugang, wala na may kasalanan niya na ngano nga nagdugang pa kami nga nakasulat na. Gipatin-aw lang namo. Busa moingon ta nga imposible pod nga mawala ng wali nga Kristo. Imposible bitaw og walay mabasa. Kay nabasa naman posible nawala gani ang Jehova nga wali. Tan-awar gud makadungog bata kasagarag Jehova ang iwali o Yahweh, di ba ang atong madunggan halos Kristo? Kay priba nga nasabtan na nila nga ang kapanahonan sa ilang pagmantala
Kristo. Apan subo nga pamalandungon nga inay Kristo, di ay sa tinuod lang, wala kita ilalis niya na. Kung hisgutan ang panahon nga nagdala niya na ang matinon-an ni Kristo. Wala ilalis ang unang panahon sa pagdala sa ngalan ng Yehova. Wala ilalis ang Israel niya na kay may katawhan sa Dios sa ikadawang Samuel City Chase kama 24 kasi Yehova may nagtukod sa katawang Israel. Apan tungod kay kini nga lana, dili man mo'y katumanan sa tagna sa pinadig 14:6 ug sa Isaias 56:5 nga maayong balita nga walay katapusan nga igamantala nga ngalan nga gihatag nga dili kini pagawagtangon muni ang ipaila. Busa dili de Jehova, dili Hesukristo. Kadtong puli niini mao ang hingpit, mao toy dad-on de nga balita. Unsa ba ang puli di ay sa atong Ginoong Hesukristo? Kinsa ang puli nga gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo, Brother? Ang puli ni Ginoong Hesukristo nga mismo siya ang nagtudlo red nga puli kaniya mao ang Espiritu Santo. Sa kini nga Biblia nga atong pagabasahon ang pulong sa Dios, dinhi nato pagabasahon sa Juan 14 bersikulo 26. Ingon niini ang nakasulat sa balang kasulatan, nagaingon, apan kun makagikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan, puli kanako. Okay, klaro, bisag di nato tiwason kay ang thought o ang sentido sa atong question, kinsa ba ang puli ni Kristo nga mao to ang ngalan unya sa katumanan nga mao iwali. Walay lain mga mahal namong tigpaminaw. Ang puli Espiritu Santo tungod kay ingon pa sa atong Ginoong si Kristo, kun makagikan ako, gi-highlight o grade, ang magdadasig nga maong Espiritu Santo mao ang ipadala sa man, puli ka nako. Di wala na ilain. Dili na kita maglibog, higalang Efren, Anino, Hilde, nga Espiritu Santo di ay ang mupuli. Na pag-ingon sa 28:19 sa gibungat na to kaganina sa Mateo sa punto nga sa ngalan samahan, lisod man nga ang ngalan samahan, ignog amahan, iuli nimo. Ngalan samahan, hiyuba man na. Kaysa sa 64:8, si Jehova man ang amahan. Sa Isaias. Sa Isaias. O niya, kanang Jehova, ngalan man na. So, malagyapon sa mabasa sa Isaias, bradron. Isaias 42:8. Nakaron, pag-ingog sa ngalan sa anak, lisod pod nga iuli nga anak. Si Hesukristo man gini ang ngalan. Kung sa ngalan sa Espiritu Santo, kung dili pwede nga ang ngalan sa man, iuli nga amahan. Kung dili pwede nga ang ngalan sa anak, iuli sa anak, di po pwede nga ang ngalan sa Espiritu Santo, iuli po nga Espiritu Santo. Mo na higala, nga kung itudlo na namo, ipadayag ang katumanan, wala na kana sa pagdugang. Kay sigon sa ato nang napayag sa mga nangaging pagtuon, ang tagna sa Biblia, dili abilidad nga kung magtagna ibutang ang ngalan. Busa sa katumanan, mutuo man ang tao sa dili, ay nasayod man ta sa panon kang Kristo dili tanan nito kay ug nito pa baman si Kristo mo abot sa paglansang sa krus, baman si Kristo mamatay, gipatay, gitagna, pero ang nagpatay katong mga wala magtuo. Busa di man mahitabo nga wala gingalan kay nakita nato sa atong nabasa na sa 14:6 sa pinanayag nga maayong balita nga walay katapusan, nga kining balitaa nga walay katapusan, imantala man ni siya nagpuisita ug sa tanang kanasuran. Unya unsang baayong balita nga walay katapusan, ngalan man nga ihatag nga dili pagawagtangon. Isaiah 56:5. Di matinaw nga naagi ngalan di ay kana. Kung dili ta mo sugot, di ta mo dawat na, pwedeng mo balik mo sa atong Ginoong Kristo sa pagsabot. O mubalik mo sa kang Jehova, pero pamalandunga, pag-ayo, o sa maghigda ka nga magturtakilid, baka ka nga dili nimo sabtan, katubang among gisulti, wala ba'y mabasa sa Biblia? Kung nabasa sa Biblia, namakak na badahinon mo, di ba? Ang matinaw, ang namakak ka ng dili, mabasa sa Biblia, nagyaw-yaw-yaw-yaw. Pero kung nabasa man, dili mo itumong po, ang amo ba'y wala makatumong?
So di modo nga kung sa pagkatuman na mo na among gingon nga kung ang tagna matuman na mga mahala mong tigpaminaw, dili na pwedeng tumanonon pa nga ang mutuman ug ang mupaden katong padim nga nilain sa pagtulon ang PBCM nga sila si Hermogenes Macarayo ug sa Danilo Nacua nga nagtukod sa ilang kaugaling pundok nga padim. Ila lang din ipaangkon ni Master nagwali-wali pug Espiritu Santo pero dili na tinuod, diri sila gikan. Kung Espiritu Santo ang ilang giwali nganong di tinuod, tungkay mo na giingon nga nangawat sila sa doktrina sa PBCM. Mo nang giadresa na mo kawatan. Tinuod man ingon pod sila bradron sa ilang rason. Nganong kawat kuno nga kita man kuno'y nagtudlo bradron ni Macarayo. Kawat ba day kuno sa ilang rason gani bradron? Mo na ilang idipinsa rin tungod kay matod pa nila unsaon kuno pagtawag nga gikawat ang nangawat sila nga gitudluan man kuno si Macarayo. Ang tubag ani klaro lang. Gitudluan si Macarayo o uban pa din nga mga ministro sama ni Nacua dinhi sa pagtulunan sa PBCM. O kay dinhi man sa PBCM nakakaton dili pwedeng dadon dito sa laing relihiyon. Asa mo kita sa mapananglitan sa Iglesia Katolika nagtuon gitudluan ang pagkapari human ba na pari adto magpari sa laing tinuuhan diba diha gyud sa Iglesia Katolika usa ka ehemplo mao pud sa pagtulunan sa PBCM dinhi ka nakakaton Macarayo Mr. Nacua dinhi i-apply sa pagtulunan sa PBCM aron di mo tawgog kawatan kay wa mo kuguligong doktrina Pagka ang kamatuoran gani nakatultol na kita nga mao ang PBCM dinhi ta mo unong dili ta mo hunong. so qualified lang nga dili mo kawatan o dili kinawat ang inyong nahibaluan kung dinhi i-apply sa PBCM i-apply man ninyo sa laing pundok nga dili na PBCM di kawatan mo Sa pagtudlo na to bradron gikan kang Master wa man mag-ingon nga kung magwali kang Espiritu Santo dito ka na sa lain kay kung mauna bisag kinsa na lay magwali-wali sa ngalan ni Master nga Espiritu Santo pero gikan sila sa PBCM pwede na. Ang pagsugo ni Master sa pagwali four corners of the world diha lang ang may katungod nga muwali ang katawhan nga gitukod ni Master nga maulang PBCM. Mabasa po na sa diskomunyo ni Master Bedron nga ang dili mo dawat sa PBCM Walay kaluwasan reb. o ang dili mo dawat sa pag-ampo sa sulod ug gyapon sa PBCM wag gyapon kalosan ug ang pulong sa Dios nga gyapon sa PBCM dili kay kamo nga mag-ingon nga nay spiritual vaccine kay namalagi ikadlokan Bedron nga Monkeypox. monkeypox ingon po diyan si Danilo Nacua ni ara dinhi ang spiritual vaccine kay aron man to mamalhin ang mga tao sila'y dugukan o dugokon usa ka na kapag panglingla mga mahal mong tigpaminaw dili kami makatugot niya na busa igalang Efren Anino Guhilde nganong amo nang gihatag sa party sa pagpasidaan di kanimo kay magwali ra bag Espiritu Santo pero mailahan ninyo mga kaigsonan mga kigalan kanang ilang gitulo amo nang wali sa mga nangagi kung nagsunod mo kanamo sa una pa galing og bag-o pa mo musa sa tagna nagi mo dala sa wali nga Espiritu Santo ayan ang prueba nga aduna gyud magdala sa wali sa balita nga Espiritu Santo brother. Ni Arep dinhi nato pagabasahon sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 diin anay katawhan nga magwali dala ang Espiritu Santo nagaingon ini og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Wala ibutang angalan sa mga ministro sa PBCM. Pero kung doon na may nagwali, dili pod padim. Kay giingon na namo, higalang Efren Anino Guhilde, pag ang tagna natuman na, kung ba pa pusil o saray bala, di buto na, di na pwedeng mubuto pa. Tinuod. Kung ang tagna natuman na, dili na pwedeng pagatumanon pa, kay natuman na. Mao kini ang pagkatuman sugod sa 1967 paglutaw sa pagtulon ang PBCM Hangtod karon. sugod sa pagwali. Hangtod karon bosa wagi luna kapila man ninyo ang kunon spadim nga kamo sa walay ko kaulay mo katumanan mo na among giingon nga wagid mo'y ulaw kay ang tagna sa diyang natuman na sa PBCM wala nay dapit nga tumanon pa sa dili PBCM nga pagtulunan. Gani pagpuriba brother Bedron mahimuot man ta kay
pag ingon nato nga kini sila og magwali ra ba, di pa gani mabuanan, og kun mabuanan man musami ang dila. Ang baba makalitok og binibulen kay Philippine Binibulen Christian Missionary mo nang gitawag og PBCM. Ga sa ilang wali sa Sabado, bradron, nga nasundan na to. Klaro kaayo. Diri sa Power Radio. Nagsami ang baba ni Hermogenes Magarayo nga presidente o founder. Ni founder, no? Ni founder. Ni Chief Minister. Presidente pa yun sa PADM. Na atong pamation, mga mahal mong tigpaminaw, ang gitawag og nagsami, nagkalapait ba? Okay. Sumisyon. Ang gipamatud-an ng stand sa mga ID sa misyonaryo o misyonarya, nakabutang sa ID Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Makakatawa man may kay inilagay mga wata magpapatuot nga original sus nga ang mga misyonarya kuno ug misyonaryo sa imbis PEDM ba, Philippine Association Divine Master, in shortcut sa atong paglitok PADM, siya sa Philippine Binibulet, Philippine Association Divine Master. Kinsa may nagbinibulet, di ba ang PBCM kanang sidya Christian man na, o kanang BDA binibulet man na kamo di ay. Mo na igipahayag ni Makarayo. Si Makarayo gyapon musami gyapon nga ligtukon yang PBCM mo kambyada nagkalrit nga PEDM di ay niatong patalingon para makita nga diri gyud di ay ang original sa ilang gipangkopya niya. Kami mga panghinaot nga inyo nasabtan ang makamaturan nga among ginapadangat diha kaninyo og inyong timbang-timbangon aron si ingon ni ana makahukom kamo nga magpasakop na sa pagtulon ang PBC, sa PEDM sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat, nga magpasakop na sa pagtulon ang PBC, sa PEDM sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan para katimbrihan kita sa timbre sa Espiritu Santo. Di klaro ang imlay kulang sa PBC gibako id PEDM mura na hinunog ka ng PBC ba bradon nga kanang gamiton para sa kuan ba say kuan ani sa CR ba nga para dito sa PVC pipe sa mga construction supplies. So makita na to Reverend nga tungod kay si Makarayo kanhiman nga ministro sa pagtulunan sa PBC kayang kibarugan sa unang amoy kamatuoran malitok ug masami gyud ang iyang baba. Pero tungod kay og siya molitok og Philippine Binibulet siya kambyada ron. Philippine Association Divine Master litok po siya pag-ingon niya PBC at PEDM. Pero pagpamatuod ang partner niya, partner ba si Danilo Nacua, puros kinapaya sa social media, pagdebate adele di maagwanta wa nami ana wala nami anang mga isyo, di nami maghatag og pagtagad sa mga isyo unsa man bisan pa nangakita namo sa Facebook. Naa diha ang mga panglabay nga mga istorya din namo natagad pagtagad. Alang og musukol ga mo na giingon badron nga bunog man gyud og sa kulata pa. Kalapait man gyud agi. Na karon gilitok gyud ni Dani gyud nga PBCM lagi. Agi badlong din siya sa founder nga PEDM. Niya atong pabation. Okay. Og ang pagbuhat og mga galamiton diha sa mahitungod sa kahimtang sa baba gikan sa mga dentes pinagi sa mga pagbansay og ang kining mga sakop sa PBCM sa PEDM ato balik ko nagod kay murag makakatawa ta ani mga mugiro nga natuman ang pagwali sa Espiritu Santo des PEDM pero PBCM di ang gikuhaan ani imitator. Na atong balikan og ang pagbuhat og mga galamiton diha sa mahitungod sa kahimtang sa baba gikan sa mga dentes pinagi sa mga pagbansay og ang kining mga sakop sa PBCM sa PEDM unsa pa moingon ba gyapon mo nga nagdugang dugang din na gitugan lang na sila nagdugang-dugang pagpasalaag pero ang wali nga Espiritu Santo dili na pasalag
usbon gani nimo kopyaho nimo unya masud ka dito dili na to kabulyasuhan man tong ilaha. Mo nang giprangka na mo pagsulti na karon napamatud-an na nga naa gyud ay magwali sa Espiritu Santo kita. Pero kung balibaran man nga kini ding wali sa Espiritu Santo sa ngalan sa katumanan bradron sa ato nang magtutulo, Master Tomas din ni Senior, mo ning wali sa Espiritu Santo nga gingog maayong balita nga walay katapusan nga isangyaw. Imantala sa tibok nga yuta o sa tanang nasod nga ngalan nga dili pagawagtangon. Sumala sa ato nang nabasa gikan sa Pinadig 14:6 ug Isaiah 56:5. Nakaron kung dunay mo balibad ni Bradron dili mo dawat kay di man good tanan makadawat Bradron. Busa gani mga mahal lamang tigpaminaw labi nas nagapangutanan. Imo pong timbang-timangon og moingon kag aber magampo ka kus Ginoo og ang Ginoo mo tubagbag nasalaag big ko ani sulay ko na pod. Unya og mabasa di sa Biblia nga among ipangbasa unya di mandeta mo to may pay ang Biblia nalay wag tangon ar wag tang tanan ba ay di mandeta mo to pero sa Biblia Brad Ron kung balibaran o isalikway ang atong mga pagwali sa kanato ka sila wala magdawat o sa ilang pagsalikway Dili na kanato, Reverend, nga mo'y katumanan nga nagawali sa maing balita pinagi sa Espiritu Santo sumala sa katumanan sa tagna, kundili balibaran ta, Dios na ang ilang gibalibaran nga mo'y naghatag sa Espiritu Santo. Pasahon ako ang pulong sa Dios nga Biblia, dinis nahaunang Tesalonica, Kapitulo 4, versikulo 8, gingon sa pagbayag. Yeah. Busa kung diha kaninyo ana ay dili musunod niini. Dili ang akong pagtudlo ang iyang gisalikway, kundili iya sa Dios nga nagahatag kaninyo sa Espiritu Santo. higalang Efren aninog hindi labi na katong mga nagapangutana nga nagsunod nga nagpaabot sa among pagtubag kalakip kamo nini nga kamaturan sa iyang pangutana, di ba? Wala kami masayop, siya lang ang nakahuna-una pagpangutana nini. Pero ang uban magdala kini og giyapod sa ilang kaisipan sa pagtimbang-timbang karon nining maong tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi, di ba matinaw nga kung ang among giwali dili dawaton gisalikway kanamo ba kamo nagsalikway sa gibasa ni Brad Ronnie matinaw busa kon diha kaninyo anay dili musunod niini sa pagpanghalagan lugar. Dili ang akong pagtudlo ang iyang gisalikway. Kung sa tao man na panungod, kung dili iya sa Dios, dili na kanamo lugar nga tao. Kung dili iya sa Dios nga nagahatag kaninyo sa Espiritu Santo. Usa kinahanglan gid ay nga dili ipasalikway higala. Sumala sa nakasulat sa Biblia. Busa atong gipanghinaot nga si Reverend Panino Guheldi o bisan pang uban nga mga naminaw wa magid siguro tao nga gusto isalikway sa Dios. Pero masalikway ta sa Dios kung kining panagna sa Biblia nga dunay maayong balita nga walay katapusan nga di naingalan diha nga pagkadad-on nga mo'y imantala nga dili pagawagtangon katumanan Espiritu Santo man og isalikway na. Og pananglitan sila Reverend nga di mi gustong masalikway sa Dios, masalikway God kung kining bahina sa pagpamatuod sa dapit sa mga ministro sa PBCM ug dili ninyo patalinghugan og inyong isalikway. Dili boy, nila no? pagadawaton. Boy no ingon ani na lang. Di mangita na lang mo kinsa di ay nang magwali-wali anang alana ana nga dili pagawagtangon. Basta nahibalo mo nga kami naguna sa pagpasabot niya na, ha? Kana na lang siguro para dili maaway og awayon man min ninyo pananglitan. Naniya. Sa lintungan na higala, gibasa na mo kay imong pangutana, kini ba nga relihiyon ang pagpanudlo nini wala bay pagkulang o wala bay pagdugang? Wala. Kay ngano? Nakabasa kami nga gidili pagdugang. Gibasa lang namo ang tagna sa dapit parte sa katumanan sa PBCM nganong nagwali sa Espiritu Santo. Hain ang puriba nga nabasa na to ang dili pagdugang ug dili pagkulang Brad Diber sa nakasulat sa Biblia. Niare batong pagabasahon sa Pinadayag 22 bersikulo 18 ngadto sa 19 diin gidili ang pagdugang o pagkunhod niini. Nagaingon, akong pasidan-an ang tanan magapatalinghog sa mga pulong sa propesya niining basahuna. Kung adunay magadugang niinig bisan unsa kaniya igadugang sa Dios
ang mga hampak nga gihisgutan ni ining basahona ug kun adunay magataktak o pagakunhuran o pagakuhaan ug mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon ni ining propesiya, pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi ug diha sa balaang syudad nga gihisgutan ni ining basahona. Oh, na anong nakabasa mi ini nga gidili di ang pagkulang o pagdugang. O gitinaw sa bersikulo 18, akong pasidan-an ang tanang magapatayog sa mga pulong sa propesya nining basahona, sa ubang huban na tagna nining basahona, nga kung adunay magadugang nining bisan unsa katong tagna nining basahona, di man to pagdugang tong amo Ang may tabo na kung nang dugang mi, igadugang sa Dios ang mga hampak nga gisgutan nining basahona. Di mahampak mi. Naon saan paghampak nga word for word, linya por linya, leksyon por leksyon, makita man nato nga mao gitong pagkasulata. Di wa mi gidugang unya sa 19 kung magkulang pod o kung adunay magataktak o mapulong gikan sa mapulong sa basahon nining propesya, nakataktak ba mi? Wala. Kay gibasa man na kung nataktak na, wala na mo ikapalig. Diha sa kahoy nga nagatag sa kinabi, o diha sa belang syudad, nga gisgutan nining basahon na. Pagataktakon man kuno sa Dios ang atong bahin, diha sa kahoy nga nagatag o kinabi, o diha sa balaang syudad, nga gisgutan nining basahon na. Busa wa mi gikuha higala. Ang amo lang nagbasa mi, gipasabot namo sa among kapunungan. Kay ang pagbasa nini ang among pagpanudlo, dunay kabulhanan sa nagbasa ug dunay kabulhanan sa pagpatay sa mga tagna nga among gibasihan. Unsay prueba, Brad Ron? Okay, ang prueba Reverend, basahon ako sa Pinadayag kapitulo 1 bersikulo 3 gingon, bulahan ang tao nga ngadto sa kapunungan magabasa sa mga pulong sa propesiya, og bulahan ang mga nagapatalinghog og magatuman sa nahisulat niini, kay ang panahon haduol na. Oh, nakita na to. Bulahan daw ang tao nga ngadto sa kapunungan magabasa sa mapulong sa propesya o tagna. Oh, di ba nagbasa mi sa tagna para mabulahan pod mi, mabulahan mo. Og bulahan ang mga nagapatalinghog og magatuman sa nahisulat niini, kay ang panahon haduol na. Atubang gitas adlaw sa paghukom. Busa sa ubang huban ni sa Biblia giun sa pagkasulti, Brad Deber. Ni ato pagabasahon sa kini nga Biblia reb bag-ong kasabutan San Pedro Kalungsod edisyon. Nausap kita ni ana, Brad Deber. Brad Ron. Aduna usab kita ni Reverend. Ato ning gituyo kay kining atong kontra nga kaatba nga kanhi sa PBC, magkinapayas man nga na kuno sila mga referensya, magkinagaskas man in taon, papel man. Basahan na ito ang laing referensya nga nakasulat sa A Brief History of the Philippines nga sinulat ni Leandro H. Fernandez sa página 114. In Legazpi's time, Manila seems to have been the leading commercial center of the Philippines. It was the center of trade of the Far East. Nasado pa, sa kapanunan ni Legazpi, ang Manila, nagpakita na nga mo'y sentro, nahimutan sa sentro sa Patigayon diya sa Pilipinas, o kini ang sentro sa Patigayon sa Halayong Silangan. Busa kining Pilipinas ang itumbok nga Halayong Silangan. Busa ang Pilipinas di ay halayong silangan. Busa ang direksyon sa Biblia, halayong silangan. Busa ang direksyon sa Biblia. Ato ang ipakita nato nga nagitay Biblia nga basihanan higalang iprin anino guhilde. Giyon sa pagkasulti kadto sa niini nga Biblia, brother. O ni ato pagabasahon reb sa gipadayag na dinhi 1:3. Matod pa rinhi bulahan ang nagabasa ug ang mga nagapaminaw sa mga propetikanhong pulong ug nagabaton sa mga nasulat niini, kay ang panahon haduol na. Oh, bulahan daw ang nagabasa og mga nagapamati, nagapaminaw lugar sa mga propetikanhong pulong. Dili tong giingon ni Valencia nga propitutoy. Nagpatutoy daw mis tumoy. Tawgon ko kamog pitutoy. Kay ang inyohang nagpatutoy man mo sa inyong tumoy. Labing buang nga aning tawhana lagi mo nang gi-expel. Na ang kabulahanan nato tungod kay nagbaton sa mga nasulat niini, kay ang panahon haduol na. Busa igalang iprin ani og hindi amo gipanghinaut nga dinhi nining partiha nasabtan nimo nga wala kami magdugang. Og
Ang uban nimong pangutana ato kining ipaden sa atong pagtuon. Sundan lang ninyo mga mahalamong tigpaminaw. Labi na sa tagtungon para makuha pa ang dugang kamaturan. Kini ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Uinio, o sa ngalan sa magtutulo, Divine Master Tomas de Inyo Senior, o sa ngalan sa kauban nga ebanghelista o ministro. Kiniusab niyo igsuon, Brother Dave Srisaba. O kiniusab ang inyong igsuon, Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna o samang istasyon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw.